Paligo ron ni ate ha. Maniod to na ka? Humana. Wala. Abli ate, karimitan na ate. Na, ablihin na. Na. Di ay. Ligoon karong ate nina. Kaligo ha? Ha? Magligo mo ron ate nina ha? Kasam na yung sudan ninyo? Silhigi ate, kanang imong mumho diha. Pansit yung sudan ate? Pansit og manok. Silhigi ate, kuha ang silhigi ate. Hoy! Oo, karon. Sa? Ito ate ay, ilawom. Asubo, ito ilaw ba kanang kuhan. Niya kanang panlaplato ate, dadana dito sa lababo ha. Kay imong, ha? Dada sa lababo kay para mahugasan dito, kundi hugasi ha. Na ako mangipa-ugasan to yung mga tabon-tabon. Lagi tao, didaghan siya labhuno na po dito no? Oo, ay, akong gipanguha, akong gibutang gaswan kay labahan, ako nang pa. Tabaw ba? Kana, manlaba mo karon. No? Okay. Very good man. Tugo na po ka? Manlaba ko nuron. Manlaba ko numuron. Nagkamani mong ligo. Ha? Mo makatugon ka? Unsa? Unsa? Manlaba karon. Ha? Sakto gid ini sa law. Ano magkain? Ana. Maligo. Unya pagkaman ng maligo. Manlaba. Katugon man ka. Katugon. Ha? Murag magagbuntis te. Murag dako imo tiyan. Murag buntis ka og 7 months o 8 months. Dagog tiyan, nakatugon siya. Murag talianak ko no, yung sa tinina, tinina ay. Murag ko no ka og Talianak mo ten. Talianak ko no ka. Nanay bibi hutian. Nanay. Ha? Unsa? Ano bata? Na ko rin bata. Nay bata. Nanay bata imo tiyan? Ha? Isa ba yaman? Kare? Kisa ba yaman na? Kare? Sigar ko na yaman. Agoy. Ay, di ma. Ibang tagay.